atong silingang rehiyon sa Eastern Visayas panagtigi sa Giant Parol gilusad sa Canavid sa lalawigan sa Eastern Samar. Ato kining lilion pinaagi ni ining report. Dungan nga pagpasiga sa madan-agon nga higanting mga parol, sinyales usab nga ni arangkada na ang Lamrag Giant Lantern Festival. Ang nagkadaiyang lugar sa Canavid sa Eastern Samar, ilabi na ang Great Park sa lungsod, subling mas nidanag pa. Literal nga namungingi sa nagkidlap-kidlap ang mga dayan-dayan o lanterns sa lugar. Matag barangay sa Canavid, nag-isig pabunggahay sa ilang mga giant parol. Ang magarbuhon nga mga disenyo nga higanting lanterns ginama gikan sa recyclable materials. Kini sama sa mga basiyo sa plastic bottles, plastic cups, shells ug uban pang iglalabay nga mga butang apan kapahimuslan pa. Gihatagan og higayon ang mga residente nga mapagawas ang ilang katakos, abilidad ug kamamugnaon sa unsa man nga mga butang. Gawas nga mapahayag sa mga mulupyo ang ilang talento sa Pasko, nagsimbolo usab kini sa panaghiusa sa mga Canavidnon. Matod ni Mayor Vilma Aseo Hermino. Ang Giant Lantern Festival sa lungsod nagsugod ni atong 2016 pa apan nahunong og kapin sa duha ka tuig dala sa pandemya. Ang festival mulungtad hangtod pa sa bagong tuig. Nagtangag og dagkong ganti ang mudaog sa panagtigi sa higanting mga parol. Hangtod sa 150,000 pesos ang nagpaabot nga premyo nga magdepende usab kung nihaom sa nalatid nga mga kriteria. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bistak.